my way, not His way. Mauna, kung sige tang patuyang sa atong gusto, sa ato ang plano, akong desisyon, kay tungod kay maayo ko, tungod kay leader ko, tungod kay bright ko, pahawa Satanas! It is your way. Ang ending, anak, gubot. Maayong aga, kanatong tanan. Kung saan man nato pag-connect sa atong ebanghelyo, ang kantang My Way, sa title palang daan, My Way, not His way. Mauna, kung sige tang patuyang sa atong gusto, sa ato ang plano, akong desisyon, kay tungod kay maayo ko, tungod kay leader ko, tungod kay bright ko, murag kag nagkantag My Way. It is your way. Ang ending, anak, gubot. Dili nimo makuha ang plano sa Dios. Kay ang kasagarang plano sa Dios, sukwahi sa atong gusto. Our ways is mostly not God's ways. Would you agree with that? Unsay giingon ni Kristo kang Pedro, pahawa Satanas! Kana bitong kusog ta magbuot-buot ba nga, ayaw lang good. Iya itong gikuan ng si Pedro, ang iyang intention, maayo kaayo. Kayo sa giingon ni Kristo sa iyang mga tinunan, musulod na jud ko sa Jerusalem. Ako na yung atubangon, ang akong pag-antos, ang akong kamatayon. Kung sa ingon ni Pedro, dali sa ragod, dili unta na mahinayon. That is good intention. Pero ang tubag ni Kristo, pahawa Satanas. Kaya nga naman, dili na mao ang kabubuton nako. Kabubuton sa amahan, mo'y angay sundo na to. Dili imong kabubuton. Mao na kung magsikitag sunod sa atong kabubuton. Bisan asa tapon niton, dili gyud ka magkadimao. Basing muli kasi mong balay mingon, pahawa Satanas, sige ra kag ana dito ha. Ayaw na gamita, different context na siya. Kung it is against God's will, diha ka mo ingon, pahawa diha Satanas ka. Usa ka babae, ningon siya, nanawag siya sa 911. Emergency. Please help me. My car is ransacked. Parang panic na. Basta kayo nasa gawas 911, in just seconds, naman dayo na. Or minute. Rescue. Tarantar sila, iso kayo. Steering wheel. Gikuha. Ang ako ang brake pad. Nakuha. Tanan sa unsa panghilabtan. O hysterical kayo ang maong babae. Kung abot niya dito, no? Check dayon sa policeman. Paguman, tawag siya sa police station. Sir, murag na atay gamay problema. Dili ang sakyanan, kundili ang babae. Kay naa na siya sa iyahang pagkalimot. Dili mao ang sakyanan nga iyahang gisudlan. Kay limtanon na kaayo, dili mao ang iyahang nasudlan. Dili to iyahang sakyanan. So what is the point? Usahay makalimot ta. Dili man usahay. Oftentimes, we forget nga ang atong misyon diri sa kinabuhi, dili hayahay-hayahay, dili asinso tanan, dili paana ay. Kalimot guro ka no. Ang dili lang kana. Yes, importante na siya. It is a tool for us to continue to live on our life. But that is not our mission nga magpadato, magpakwartahay, kay kana na lang with all your energy, with all your strength, with all your minds, nga di nakakatulog kayo, una-una investment lang. Dili baya. Basi nakalimot ka. Unsay gingon sa itong ebanghelyo karon? Unsaon man na nimo, nga anaan na nimo ang tanan sa kalibutan, pero ang tinuod nga kinabuhi, wala nimo makuha. What is the true shape of a genuine love? Is it a heart? Is it a diamond?
No. Is it in the shape of a cross? You have to carry the cross. And that is a genuine love. Ingon si John Donne, no man is an island. Walay tao pag inusara nga makasurvive nga siya ra usa. Kung dili uban kayon sa matag usa.